Straight to the point. Ato sa balikan mga higala tong pagpusil patay sa usa ka abogado kagahapon nga si Attorney Duke Ramil Piral Lingcuna. Mao ni mahigala no. Ato taga pagtagan mahigala sa may barangay Bakilid, Mandawi City. Diha ni sa may Sacris Road. Sa dili pa to kuhaon ni maong report ni Idol Tweety. Palis ako kuandong kay na may naka-video ani. Ang katong pag na videohan ni maong pagpusil sa kapitan i-play sa nato kadali ni. Nya una na to i-check ang report ni Idol Tweety gamay lang kani oh. Mao ni so buntag sayo mga kagalaan mga alas 5 kapin or mga alas 6 no. Ang to be exact may gala 5:50 man kapin no. Kani mga orasa. Okay, so mo ni siya mahigala ang nakuha sa video. Okay, so mo ni dong play ko dong. O kani mo no. Oh. Bang. Oh. So mo ni ang pagkuha niya. Riding in tandem nakapuwa og jacket ang usang usa nakaitom. Oh. More di kagal pa na motor sini hunong dai ni mga kagalaan. Nya dayon sibat. Okay, so dunay mga tao da sa kuan ha. Asa mo to padong sibat ni Dritso? O ni Dritso padong dito sa unahan. Dunay mga tao nga naa sa kilid. So nakabantay ni pag buto-buto. O mo ni nga hitabo ang mga sukit paminaw kagahapong adlaw. Dito sa may Sacris Road sa Dakbayan sa Mandawi. Okay. O na may mga nagmotor. Sa kanin nagmotor kana na ang kuan ka ni mga nag-standby dito di ba ka back up sa niday. Delikado sa back up ni no. Nganong inana kasayo may gilas kabuntago no. So tan-awon sa ni mga plate numbers ani o mag-investigate ani mga kaigsunan. Okay. So mo ni ang cruise murag cruise wind ba siguro ni Isuzu cruise wind no ang gisakyan mga kagalaan no. O mo ni o dunay mga buslot mga higala. So mo ni ang pagka bang Tago. oh so ang driver may biraday. So pasabot ay duha may tirador ang back rider o ang driver ha kini ko do Tago. sus nakapuwa og jacket ning driver nya nakakuan gihunungan gyud nila kay ni naog man gyud ang kuan ang back rider to mura pa kaning naratol ni Magila na natumba ang motor so balik okay so to na sus Ginoo ko mo ni hitabo ang mga sukit paminaw kagahapon atol sa ambush niining usa ka abogado mahigala nga si Attorney Duke Ramil Piral Lingcuna usa ka CPA lawyer kini og naa kini masayn mga kagalaan diha sa BIR sa Large Taxpayers Division no Large Taxpayers Division sa BIR. So kung ato matan-aw ang driver ni hunong gyud ato check may kalas Idol Tweety dasto nga linya karon ato balikan kini mao nga report mga sukit paminaw. Yes, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Attorney Rufil live and direct mismo diri sa Barangay Bakilid kung di na Attorney Rufil ato ang gibisita ang ilahag yung barangay hall og ato ang gibisita si Kapa Attorney Rufil aron atong hibawon kay una man gud natong nasayran Attorney Rufil gatuota nga sa iya gikan ang kini nga maong video og nakasunod siya sa kini nga maong ni ambush ani ni CPA Attorney Rufil. Kani si Attorney Rufil atong makahinabi si Honorable Roy Lumapas kay aron atong hibawon pod ang nakuha pod sa ilahang CCTV kabahin pod ani nga maong pagpangambush sa CPA lawyer Attorney Rufil. Mayong buntag Kap Roy live and direkta sa DYHP RMN Cebu. Kauban nato si Attorney Rufil Fernandez Banyo Kap. Mayong buntag Attorney Rufil. Good morning, Kapitan Roy Lumapas. Kumusta sir naaman mo CCTV sa inyong kung klarohon. Katong maong video nga mong gi-play karon dili ikaw may nakakuha day adto Kap? Dili ako may nakakuha adto attorney kanang sayo sa buntag attorney nakadawat og tawag niya na ako na i-ambush sa Sacris. Moto iya sa din kung gisundan og sa katong gisendan sa video kay siya gyud nakasunod atong katong pagpusil. Nya moto ni tabo akong first gibuhat ni tawag din ko sa pulis sa station 2 kay underman ta sa station 2 moto nga naka-responde rin ang pulis dito. So paspas ko sa kay mga panghitabo ba nya so sang gani mga responder mo may nakadala sa katong napusilan attorney. Kap kini ang diha sa mong barangay do na po kay CCTV nga nakuha or unsa man at functional atong CCTV diha? Function ang atong kuan attorney ang atong CCTV nya gani nakuha sa ito sila gikan sa pagsulod nila gikan sa Goodyear nga rilapos pa dong sa may Sacris
Ni under naman ni nato ang sakris mo to, diha natutob atong CCTV. Nakita ginato nga nagsunod na to sila attorney. Atong itong masakyanan niya mo to pag-abot sa pagsaylo nila kanang iskina sa kana ganing El Haini Street. Diha na to mer gisugod na to sila tira tong kuan. Pero di kay maklaro sa pagtira pero diha na to nagsugod kay pag-abot sa unahan. Nihunong naman to sakyanan attorney katong ilang gitiwasan na ba. Oo. So medyo layo pa kap no nagisugdan nagtira. Unya pag-abot sa unahan kato na gyud murag pang final na gito sa unahan na gyud kato pagka kuan na gyud pagka wa na mudagan ang crosswind. Dito na nila gitiwasan attorney katong nahunong na ang sakyanan. Gani pag-responde gani sa among kuan attorney sa ERT namo. Nagtunog pa to siya sa brake attorney. Oo. Pagkuha nila sa katong kuan sa baran, dagan pagamay ang sakyanan kay kuan day nagtunog pa to siya sa brake. Okay, sa mga CCTV nga to nakuha sa dagko man ang mga balay diha kap, napailain ka nga mga CCTV ang makuha ka diha para magkatabang ta sa investigation sa pulis? Dirito ang mga police attorney nag-follow up gani buntag hangtod paghapon napakibalik nag-check sa atong CCTV. Nakuha gyud na duha ka CCTV nakakuha atong nagpusil attorney. Pero mao lagi ang ilang plate number murag gituyo ug guba dili maklaro ug ang ilang naong bisad maklaro. Pero ang ilang motor kuanto blue ang color smash nga motor. Oo. Pero Sa atong CCTV. oo. Ato nakita sa video katong sa unahan ang driver mismo mo ini pusil. Namba mo ilaing CCTV diha nga kanang back rider mo nagpusil kay mo man og ang tirador. Mo man ang driver mao ro tirador. Pero duda may attorney, marag nakatira to daan ang katong iyang back rider kay kuan man kanang drive ito ang kuan katong nagpuwa. Dito naman to ni puno ang puwa katong paghunong na sasakyanan. Bitaw dito no. naman naklaro. So ang ato mga CCTV footages nga nakuha, nagdagan pa ning crosswind gitirahan na. Dili kay maklaro sa CCTV attorney pero sa ilang slots murag naa may kuan dot na sila napunitan diri sa katong kuan sa dili pa maabot atong gihunungan. So nakapapunto ni gito sila attorney. Kada bang sa Chris Road kap, mingawon gyud ang lugar diha. Mingawon gyud na diha ang lugar attorney di gyud kay na diha kuan dili kay na samok nga dalan. Dagko man ang mga balay diha sa mga subdivision na kana ang kuan anak kap or mao gyud ang mga balay mga dagkog balay. Dagko ginagbalay di attorney nanay subdivision sa nakatong sa Chris kuan pero kuan lang dagko gyud mga balay di attorney. So malagmit kini mga balaya nga dagko doon na po ni sa mga CCTV nga tingali pwede nga makuha pa gyud sa atong kapulisan. Murag na ay CCTV ko na attorney kanang dako nga balay sa diha. Oo. So malagmit nga gituyo to baka sa mga nanira nga anha dapita tirahan kay mingaw man ang lugar. Basin sa attorney kay kuan man dili kayo na samok di ang lugar ba pero zero crime ba yata ni atong barangay attorney sa tulo ka barangay nga under sa station so zero crime di tanim bakilid nya agi may tabo nga nanto di kapugan attorney. Mao no. Kanang sa atong i-backtrack ang atong mga CCTV kanang maong abogado nga sa attorney Doc Ramil Lincuna unsa man ka kanang maong crosswind kanunay na mag-agian diha kanunay anha na mag-agian gyud sa mabuntag. Wasag ko ka kuan check attorney da. Kadto pa sad mi nakakita attorney. Kay basin og ato mag-check atong CCTV gahapon o nito milabayng adlaw basin nga anad siya nga nganha mo gina iyang ruta. Wasa na namo ma-check pa sa CCTV attorney kung ana ba gina iyang ruta kada adlaw. Wa ta makahangyo sa uban nga mga balay diha kap nga basi makakuha ta og mas dugang mga CCTV para maklaro na to mga kriminal. Murag sa police siguro attorney, murag sila na mo po na mangya sa mga balay para mo mapakpuan, ma-check ang ilang mga CCTV kay diri sa among barangay welcome ra man gid ang police nga kuan check. At least sa inyong barangay walay problema na hatag na ninyo tanang mga CCTV nga malagmit makatabang sa investigation. Na kuan gid attorney, nakuha gid nila gani nakita namo ang katong motor niliko diri sa tuo, kunya murag palapos dito sa Dunkin. Mo man no kanan unsa man muliko dili kay kusito ang lugar kap ikaw man gisito kay imo man ang barangay unsa man katong karsadaha muliko pa to nya Dunkin Donuts na no padong Manilad muliko kan so attorney unahan Dunkin nya ikabot di mo ng Dunkin crossing man attorney pwede na mo lapos dito sa Tipolo pwede lapos Manilad pwede sa babalik diri sa may SM J-Mall. Okay kanang karsadaha kanang street na anang na ay Dunkin Donuts mao nang sa Chris Road. Sa Chris Extension na attorney palapos na sa kuan palapos na sa Tipolo. So dili pa diha ang krimen na hitabo.
Sa Sacris Road yun, attorney. Okay. So sa Chris So, Extension, sa Chris. kanang mo kasada nga naa diha ang Dunkin Donuts nya na ang crossing sa Chris Extension na dili na mao ang sa Chris Road. Ang Sacris Extension, attorney, kanang mulabang ka sa Duncan, mulabang ka sa kuan. Kanang musaylo sa Duncan ba? Ah, okay. Ah, Kanang kasadaha nga kanang mula saylo ka mo diretso ka nya mo saylos Dunkin mo na sa Chris Road Extension. kana, attorney. So kato pa kini siya kap kining maong ambush na hitabo diha ni kanang sa Chris Road ang ug diretso ka sa unahan Dunkin Donuts na. Dunkin Donuts na, attorney. Kung muliko ka sa tuo. Oh, so kanang kasadaha gidi ay. Di dapit. Sa to ba kadto nagtira siya kap malagmit nga ni ditso to padong sa Chris Road Extension or miliko to sa Banilad padong di sa may Maria Luisa or miliko to sa Banilad ay is Fortuna padong sa SMG Mall. Kung taghad gid siya kalutsan, attorney, pwede siya mulakos diri sa Banilad, pwede siya sa Tipolo, pwede siya siyang balik diri sa SMJ Mall. Okay, ang unahan anan, okay, kung ato matanaw ang naka-video, milahos man to nagmotor, so malagmit sa unahan, doon na siya mga options, pwede siya mulahos mo dito sa Chris Extension, pwede siya muliko patuo sa may Banilad, area, pwede siya mo padong sa SMG Mall. Daghan gid siya makuha na, attorney, daghan siya magian, pero mao to gi-backtrack sa tos police gapon, mga to sa tos Las Banilad, basin ila sa tong gi-check dito. Kay na may CCTV sa nang Banilad, attorney, pero diri sa Tipolo di ko sure o function ba ilang CCTV. Kaya aron nga mabuan to sa unahan, nag-crossing mo ko ng kalsada sa unahan, so may bawaan dito kung asa gyud may exit kadto mo ang mga gunmen. Pero ang ato lang kuan, ang diha dapit park padong ato dapit sa Banilad, naguba lang ato sa CCTV diha. Pero nakuha gyud namo katong padong na siya dito sa Duncan, diha kutob. Oh, okay. Kanang lugar bisag mingaw, considering nga ting trabaho, ting eskwela, daghan ang mga tawo nga mga gidihang area hakap. Di gyud kay daghan, attorney, pero naay magagian, pero di gyud na nakadaghan gyud ba. Unsa manabana nimo mga unsang orasa gyud na naka alas 6 na or before 6 o'clock ng exact time ka nga nahitabo? Nakadawat ko sa tawag, attorney, mga alas 6 alas 6:15. Oh, okay. Kanang owner sa CCTV footage nga gisend nimo, nakuhaan na ba na kahaog statements ka pulisan kung unsa gyud ang hitabua? Nakuhaan na, attorney, kay nanawag man to ang polis na ko gapon niya. Ako lang sa tigay kuan ang number Antonia katong naghatag nako. Maayo. Katong video. Okay. So at least basig ko pero mo lagi ang so far sa inyong nakuha diha sa mga video o sa imong video sa CCTV mo sa barangay mo ang plate number dili kayo maklaro. Dili maklaro, attorney, kay murag ituyo gid nila, attorney, nga guba. Unya mo ra naka-helmet man sila kap no? Nakabunit man ni o wala ra? Nag-helmet, yung murag nasa ibon, kuan niya, nag-jacket gid, attorney. So kini si Attorney Ramil Alingcuna kung taga dito man danis Konsolasyon, kanang lugar diha kung taga Konsolasyon ta ibutan nato kap kung taga Konsolasyon ta, mas nindot na agian nga lugar or mas kuan siya, mas preferred agian makalikay tas traffic or unsa kay rason nga nung ana sa moagi? Di nagduda ko, attorney, gikanto siya sa Lasyon, niya lapos na may lapos para lingaw, attorney, niya diri sa may good mingaw man pa, attorney. Oo. Siya ni Agi kay mingaw pa di kayo sa maglikay to siya sa traffic. Oo. So at least mo nagswito siya ng lugar makalikay ka sa traffic kay mag interior man nga mga kalsada kap, no? Di man na traffic na dapita, attorney. Oo. Okay, so mo na siya kuana. So pastila ning hitabo. So ang imong mga responder mo pa naka-responde dito, wa ba kay idea kap o wa pa sa kakita dito og mga panalitan armas ba ka kon considering nga abogado na siya, taga BIR na siya, wa sa kakita dito og pusil nga makabawas unta punta? Maka-return file? Wala siya kitag armas, attorney, pero murag bagay ilang nakitaan, pero wa sila kitag armas na kan. Unsa may sulti sa mga responders? Unconscious na siya atong panahona or buhi pa atong panahona kap? Wala na, patay na, attorney. So diha pa lang dito sa area? Patay na. Sige kap, pastilan. Salamat kay kap sa paghatag panahon na mo sa DYHP o sa IFM. Sige, salamat sa kayo, attorney Rufil. May buntag kap. May buntas. Sa Attorney Rufil, atong nakahinabi si Honorable Roy Lumapa sa Attorney Rufil, ang barangay kapitan dinhi sa barangay Bakilid, Mandaue City.
Nga ato apong tan-awon karon ang CCTV footage Attorney Rufil nga ilahang nakita dinhi sa ilahang barangay. Kay aron pod ato ang masayran Attorney Rufil kung unsa pod ang ato ang makita sa ilahang CCTV dinhi. O gugaling pod ato apong hatagag update Attorney Rufil pinaagi sa atong pagtawag pod sa atong mga kapulisan kabahin na ni nga maong kaso Attorney Rufil. Okay. Kauban nato sa itong Orman Patrol sa Speed Pilot Radyoman Jesse Sumampong kini Idol 2D5 93.9 of DYHP Orman Sibuta Takar. Amen. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo. Number 1 sa drama. At number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu. The official overall number 1. Number 1. Okay, salamat Idol Tweety sa mga report. Naghatod sung oras may galas 8:32 na. Kini nga portion ito kanato may gala sa Super Fiber. Ang regular nga pag-inom sa Super Fiber makatabang paglimpyo sa itong tinai o kulon. Kini aron malikayan nga magpundo ang mga hugaw nga may makaingon ani mga kulon polyps o nay mutubo sud sa itong tinai o ulceration. Ang pagkasaman sa intestinal lining o kaha ang labing seryoso masakit og colon cancer. Ang Super Fiber mo flush out sa natigom nga hugaw sa atong colon. Labing maayo nga imnon kini sa buntag or bakaha mahigala sa gabi. Sa upat nga to sa 8 ka oras lang human sa pag-inom sa Super Fiber, mapagawas ang tanang hugaw sa atong tinai. Mamakahatag din kini og kahupay sa kulon, tiyan ug sa lawas. Ang Super Fiber mao number 1 nga colon cleansing product karon og rekomendado kini sa mga doktor. Ang paagis pag-inom, magkuha lang kag usa ka sachet, mangisagol sa usa ka basong tubig, imong kuntaon og mayo, mangi-shake og mayo ug unya imong imnon. Mas epektibo pa gyud kung imong tulakan sa Life Extension Vitamin D3. Straight to the point. Okay, ang Integrated Bar of the Philippines may issue na og statement labot ini mahigalang pag-ambush patay ni Attorney Duke Ramel Lingcuna, usa mahigala ka abogado nga gi-ambush kagahapon sa may Sacres Road dito sa Bacilid, Mandawi mga kaigsunan, no? O ning hitabo ang mga kagalaan ya ato ning tagag pagtagad karon kay maayo og masundan gyud ni sa atong kapulisan, maimbestigar gyud ni mahigala kay dili pud malalim ning anay nga sitwasyon nga doon na mga higalay pagpangambush nya walay hustisyang makuha ining kalakiha pwedeng lisura sad kayo. So manang ato ning gi-follow up ron mga kaigsunan unsa ba kay motibo no ni ining maong pagpamusil. Na kining mga tawo nga naa dinha ang atong mas may tingali day kung ma-interview na to ron ang atong kapulisan no og atong mahigalang suta nga atong kapulisan karon kay sila man maoy paygayon sa investigation og kini ang nanguha pod sa mga CCTV mo ato ning pangutan-on mahigala labot ani dili ba kani kini mga tawhan nga naa diha natural ba kanang naa sila or spotter po ni inaykin malagmit no o malagmit nga spotter ni so tanawon sa na unsay mga plate numbers to mga motor kay kung panalitan mga higala og dili maklaro ang plate number ni atong gunmen malagmit nga kanang spotter maklaro-klaro at least makahatag na tog tip mga higala makahatag og yawe makalid sa pag-sulbad ining maong problema mga sukit ning paminaw kay tawo ang kuan god nihunong gid sila malagmit mga higala nga naigo na kuan pa mo ganin action pa mo ni katumba ang motor mga sukit ning paminaw. So karon nga taod mga higala atong padayon no ang kuan kay matawgan nato mga kahigalaan sad ang atong kapulisan sa dakbayan sa Mandawi o kumusta ang ilang investigation labot ani. Na may mga nangagi. Unya kanang mingaw ng lugar sakto dito nag-ingon ako no nga kanana ang unahan ana Dunkin Donuts no kay ko man na kanana ang Sacres Road man so salamat kayo sa kanana ang nag-chat nato mga kaigalan Ligaya Rabago. Good morning mo diha. No kinini ang kuan nato no. Pero mo na anang iriyaha da sa unahan ana kumo Dunkin Donuts na kanang sa may kuan ba kanang may AS Fortuna dako kay ng building sa kuan punay duha ka andanan ng Dunkin Donuts ha murag mo ni kinadak-an nga Dunkin Donuts no nga outlet nila tan-aw nako no kanang maong lugar kay kana na ang uban nga mga Dunkin Donuts may gala mga outlets nag-abang ra mga sila gani mga kaygalaan no but kini murag ilang kaugalingong building ni no ang Dunkin Donuts naa gyud sa corner sa Sacres Extension og sa AS Fortuna. Murag Sacres Road para aday nya muliko ka sa kung gikan ka Sacres Road, muliko ka padung tuo na diha kanang corner ana aday. So corner siya sa may Sacres Road og AS Fortuna. Padung na mga higala kung ma-picture out na nako karon kung gikan ka ng Sacres Road na ay crossing din na. Ang crossing ana tungod anang AS Fortuna mahigala nga kalsada gikan sa Banilad, Cebu City padung na dis may Mandawi mga kagalaan kanang SMJ Mall.
Okay, so mo nang iriyaha. So atong gusto may bawaan kung asa ni padung to kadtong maong mga mamumuno. Og tinud-on ni pag-investigate, sundan ni mahigala makuha ng mga CCTV footages din ha. Para may bawaan kung asa to padung kadtong maong mga mamumuno. Kung tan-aw no ni mahigala kung kwan. So kung gikan ka og Banilad, mag-una ang iskina sa Dunkin. Tinuod na day, no? Kung gikan ka sa Banilad, mag-una ang iskina sa Dunkin. Kung gikan ka Banilad, mo picture out ha. Gikan ka Banilad, gusto kang muliko sa Chris Road, mo pawa ka Indekin. Marag sito sa Indekin na napita kita ka Mandawi man eh. No? Kung highway ka gikan, una ang kung ari ka sa highway Mandawi gikan, mauna ang J Mall, muliko ka sa right, mo na say sa Chris Road. Okay. So mo nang iriyaha na mahigala. Nagikan po kag Cebu City kini usahay kung mo anha ka mahigalan napita, mo agi man kanang lugar kanang Dunkin Donuts. Ari ka sa may Sacris Road Extension, mo din ang lugar mga sukit Paminaw. So kining maong abogado nga sa Attorney Doc Ramil Lingkuna malagmit nga niagi siya anang lugar, sito-sito na siya napita nga makalikay kag traffic or baka kung mag-waste ka mga kagalaan, pwede man ka nga ilikay po sa traffic, no? Depende kung asa ka dadon sa waste. But kini considering nga taga dito sa Konsolasyon malagmit nga swito siya ini mao nga kalsada, no? Kay padung man sa Banilad BIR sa ato pasakto ginang iyang gianan day. Ari ka agis is Fortuna kay kuan ana, no? Malagmit yun nga mulusot ni sa Dunkin Donuts adto na sa padung sa may is Fortuna patuo na siya. Patuo na nya dayon Banilad na. O Banilad BIR na. Kamo na siya iyang gikunan. So sige, mao ni mga higala nga sitwasyon mo nang atong gi susi karon mga kagalaan og unsa gyud ang motibo ni ining maong krimen, no? Straight to the point. So sa Attorney Lingkuna mga kagalaan, na-assign kini sa mga kuan, no? Large Taxpayers Division sa Bureau of Internal Revenue. Usa ka examiner kini mga higala. Onya matud pa usa kini ka residente sa may Barangay Lamak Konsolasyon. So taga Lamak Konsolasyon dinhi day. So asa may laing kagian nimo kung Lamak Konsolasyon ka malagmit, pwede kang moagi po dito sa Hagubiyaw day. Unahan sa ABS-CBN bitaw. Ug muliko ka pananglitan, pwede pod. Pwede sad nga muliko day, kabantay ka day. Nya ari kaagi Ateneo ba? No, Ateneo de Cebu. Nya lahos na kaari na kaagi sa may Talamban, pwede sad malagmit nga Kanduman Road. Pwede Kanduman Road moagi. Pwede. Mo na siyang kuan na diha, mo na siyang iriyaha. So mo na iyang options. Malagmit kung tanawon ning investigation na ni tanawon pa dito sa may Konsolasyon na asa sa gisundan. Malagmit na taud-taud na siyang gisundan-sundan. Kay pwede man nga ang iyang option kung gikan sa Salamat Konsolasyon, pwede man sa nga pag-abot niya sa ABS-CBN kaniadto, kanang building din ha. Pwede man ka muliko sa tuo. Padung na ka sa Ateneo de Cebu. Kanang Sacred Heart, no? Kanduman Road na day, kabantay ka day. Tintay padung na ari ka sa Talamban agi. Lahos ga po na kung Talamban na ka, Talamban San Carlos, lahos na ka dito sa inyong opisina sa BIR sa may Banilad. Straight to the point. Na pwede po nga adto ka mo agi mahigala anang J Mall, SMJ Mall. Pagliko nimo sa SMJ Mall, ditso na po na Banilad na street na sa nga kuan, ditso na po na Banilad. Oh. Pero pwede sad nga ni agi sa mga interior nga mga kalsada din ha. Di kita swito mga higala bat kada kana siya swito na siguro kay nabalik-balik siya din ha. Or baka mga kaigsunan nagways baka na siya nya tudluan man ka sa ways asa dapit ang dili traffic. Straight to the point. Kung magways ka panagtang ka Konsolasyon ka magways ka tudluan ka asan traffic. So tan-aw nako kung imbestigaron sa mga pulis adto tan-aw ng CCTV o sa unahan pa indikin dito pas Konsolasyon area. Kung tagalama Konsolasyon man dinhi adto sugdon mga higala pag-track dito ang mga CCTV footages nga makuha, kaya malagmit dito pa ni sa ilang bahay. Paggawa sa ilang balay, malagmit nga doon na nagsunod ani or malagmit doon na spotter ani. Ha? Straight to the point. Doon na tao nga nagtanaw nga to na. Tawag na, okay, padung na din ha. Inana, no? So muna ito pagtagad mahigala atong hinabion ang atong kapulisan sa ani og inguman na dugang pa mahigala nga pag-imbestigar kay ato ni mga higala nga gisundan kay imagine kang namatay mga kahigalan usa ka CPA lawyer. Gi-ambush mga higala. Straight to the point. Okay, atong nga balikan mahigala ang taga BIR kagahapon ako atong pa-confirm nila. Confirm na to pagkagahapon pa lang nga, ilaning examiner sa Bureau of Internal Revenue kining maong na-ambush mga kagalaan.
So, ato ning tagag pagtagad mga higala, no? Okay, ato sa balikan kadali ning video dong, no? Kining atong gi-play nga video. Kay aron nga ato ma-analisa og dugang dong, while akong basahon ning kwan ron. Tanawa ko no nims katong video nga atong na-play na nims. Kani kani mga tao, freeze ko no dong, freeze ko no gamay dong. Kana pwede ba na ma-freeze gamay? O kana Dunay mga tao sa unahan ha. Kini ninaog ang backrider. So nagtindog ang backrider god. Ang driver may ni pusil. Ha? So doon na po yung mga nagmotor nga naa diha. Sa to pa dunay mga tao sa unahan. Muna kong pangutana sad kung ato na mahigalang masusis ka pulisan. Unsa man ni mga tawhan na naa na nag-standby din ha. Niya nang buntag sayo or spatter po ni indikin. Straight to the point. Ha? Kontak ni nila nga di ana ni agi na diri ari nang kuana, no? So mo ni ang tagantag pagtagad mga higala ron aron nga maklaro tani, na? Nining maong kuan I hope ang atong kapulisan sa Mandawi makahimo sila mahigala og lawom nga investigasyon ani og sa ingon si kasama Arnold Bustamante murag mo appeal sa ani ang PRO 7 day. Niining maong investigasyon more dunay task force nga himuon sab niini mga sukintig paminaw. Okay, so I hope ang atong kapulisan ha, among gitawgan ang kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi ron. Labot ini maong sitwasyon. Kadtong sa unahan dong, tanawa ko dong play ko no balik ang video dong nya dunay mga tao sa unahan. Tanawa ha karon makita nato ng mga tao sa unahan. Gamay lang. Tanawa mo ni ang pagkuan. Daga na sila. Okay, to na. Nay tao sa freeze. Please, okay na. Kanang tulo ka tao sa unahan nga nagmotor, unsa man ang mga tawhana, taga diha na. Unsa man ang mga tawhana, doon ay nagka-familiarize sa naong ana, naka-helmet ng usa, ang kanang uban, murag wa man na maka-helmet. Mga taga-diha na, or habal-habal drivers ang naas lang dihan lugar gyud or spatter na. Mao na siya ni tan-aon mga higala, kay malagmit man, nga doon ay mga kuan, ani gud mga higalang sitwasyon na, doon naman gud mga spatter, labi na kung gi-project yung kanina nga tirahan. Nana na mga kuan diha, na mga spatter, lahi po ito mga higalang tirador, kontakon to nila nga di ana diri agi mo ni muna. So mo ni mga higalay kuan nya tanawon gyud na napita kay makakuha kag usa ka spatter lang nga mahibaw-an ang naa diha kontak na, so at least maka-lead ni sa investigation. So I hope mga higala ang atong kapulisan maka kuan sila ani napita. Kay tanaw so nahunong na siya diha. Ang nakuha sa atong kapulisan matud pa sa initial report 8 ka mga empty shells. Pero sa report kahapon ni Idol Tweety, doon na mga higalay 11 ka mga empty shells. Ang dito sa crime scene gyud, unom. Unom ka mga empty shells. Okay, ato ko nung ipadayon gamay ang video dong. Aron makita na to ang kuan ba. Padayon na ko nung gamay names. Sa nya kana ha. Okay, to nilahos ang motor Nilahos ang motor. Na doon na may kasugat pod nga motor lain. Doon ay tulo ka tawo nga to sa unahan. O doon na nagbaktas gani Unya na ini sakay. Unsa man ni sakay? Okay. So iskina man din na day. Iskina din na lugar ha. Crossing din na diha. So kung imo ni ditso na indekin, Dunkin Donuts na. So Sacris Road. Mauni siyang kuan na di ay. Okay, ato lang sangi klaro og maayo mga kaigalan ha kay para maanalisa lang tong maayo. So mao ni dagko ni mga balay din maayog makuanta ni. Okay, mo nang lugara. Sige kuno No mo na. I-freeze ko dito sa dapit sa kuno kanang kilid dong nga kuan. Sige kana mo na pagpusil. Okay. Unya dayon ni daga ning maong nagmotorsiklo. Humagpusil tawa. Humagpusil. Pag humagpusil ana ni paandar sa motorsiklo, tanawa. Murag aksyon pag gani katumba mga kaigalaan. Okay, mo nang hitabo ang mga kaigalaan ha. Okay. Simo ani mga higala ang nahitabo. Sige. Okay, mo ning hitabo ha. Nanditso to siya sa unahan. Suwa sa mo liko anak nga crossing. Crossing na napita pero sa mo liko mga sukitig paminaw dayon. Okay. Na di ay lain pa nga CCTV sa barangay ni nga CCTV no atong tagagpagtagad. Okay, atong i-check mga kaigalaan ang sa barangay kuno dong. Nga nakuha ron ni Idol Tweety ha, gabay lang kayo. Okay, tanaw na to asa gikan ning mga nagmotor sa katong kuan pa.
nakuha nga CCTV sa barangay, gamay lang kaayo mga sukitig paminaw. Okay? Morning ko na. Kanayo tao. Doon nagmotorsiklo CCTV na sa barangay. Tanawa karon taon mo agi nito nagmotor. Maklaro man nimo kay nakapuwa man og jacket tong usa. Kana na no. Freeze dong freeze. So gamay lang ha atong balikan. Nya atong i-freeze mga sukitig paminaw para masuta na to ni. Tanawa kana Mo ni yung nagmotor. Okay? So kung i-backtrack ni mga CCTV makuha gani. Kuan gani mahibaw ani asa ni padong. Kana tama mo na sila. Nakapuwa mga higala og jacket. Ang driver nakaitom og jacket ang backrider. Straight to the point. Mo ni ang nakuha to sa CCTV, no? Okay. So mo ni mga kagilaan unya dayon ato ning kuno sa mga higala ha. Gamay lang kayo. Okay. Napailain nga CCTV, tanawa ko no. Okay. Okay, gamay lang kayo ha. Okay. Kini ha, okay. Kini. O na raw? Okay, freeze dong, freeze ha. Freeze gamay. Okay na. Tama. Asa man ni nga kalsada daykin? Kakuan ka asa kalsada ni? Medyo sito magkana mandawi tanaw. Kini. Okay, so mo na ning lugar na mahigala nga kuan. Mo na ang naa sa kuan mo right kuan ka. Mo right turn ka. Mo right turn paingon sa Dunkin. Okay, mo na ni siya. So okay. Ato na ni mahigalang makuan ha. Ato na ni mabana-bana makaigalaan kay I hope ang atong kapulisan, atong gitawagan ng kapulisan ron di pa man mutubag mga kaigsunan. Nini maorasa ako sa basahon kining statement sa IBP. Mga kaigalaan ni ay Statement Integrated Bar of the Philippines sa Office of the National Director for Communications. Dapat usa may gala ang statement sa Cebu Chapter. Integrated Bar of the Philippines, Cebu Chapter. Labot aning maong insidente mga kagalaan ato basahon. Pwede ba ni mga flash diha dong ang statement sa organization karon sa Integrated Bar of the Philippines mo ni. Statement of Condemnation of the Integrated Bar of the Philippines, IBP Cebu Chapter, regarding the killing of Attorney Duke Ramil Piral Lincuna, CPA. So mo ni ang pamahayag mga higala sa pagkondinar no sa Integrated Bar of the Philippines kining IBP Cebu Chapter. So sa province ni sa na Cebu province ning IBP, no? Okay. Giingon diri mga kaigalaan, the Integrated Bar of the Philippines IBP Cebu Chapter mourns the tragic and senseless death of its esteemed member Attorney Duke Ramil Piral Lincuna, CPA. Attorney Lincuna was fatally shot by an unidentified perpetrator while driving his vehicle on December 11, 2025 at around 6 a.m. along Sacris Road, Barangay Bacilid, Mandawi City. Sa Binisaya pa, ang IBP mahigala, nagsubo ni ining usa ka makapasubo nga kamatayon sa membro ni ini nga sa Attorney Duke Ramil Piral Lincuna. Usa ka CPA mahigala. Si Attorney Lincuna gipusil sa wa pa mailhing mga mamumuno samtang nagmaniho kini sa iyang sakyanan gahapong adlaw mga alas 6 sa buntag diha sa Sacris Road, Barangay Bacilid, Mandawi City. O ni ang sa Binisaya pa. Second paragraph giingon diri, the IBP Cebu Chapter unequivocally condemns this brazen act of violence. So ang IBP Cebu Chapter ilang gikondinar kini. Kining maong linuog nga panghitabo. This reprehensible act constitutes not merely a crime against the person of Attorney Lincuna, but is directed grievous assault on the rule of law and the legal profession itself. So kining maong hitabo kang Attorney Lincuna mahigla dili lang ni krimen batok ni ining maong tao nga sa Attorney Lincuna, but usa kini ka direkta linuog mga higala nga assault sa rule of law o sa legal profession mga suking tigpaminaw. Such an attack seeks to obstruct the administration of justice and shall not be tolerated. Kining maong pagpamusil, kining maong pagpangatake, nagtinguha kini pagbabag sa administrasyon sa hustisya o dili kini angay mga higala nga itolerate. Dili ni angay palampason mahigala.
Dili ni angay pasagdan lang. Ang third paragraph ningon, the IBP Cebu chapter formally urgently demands the appropriate authorities to conduct a rigorous and exhaustive investigation into the circumstances surrounding this incident. O na nanawagan karon mahigalang IBP nga kinahanglan ng ato mga otoridad mohimo gyud og subsob og lawom nga investigasyon labot ni ining maong panghitabo. The chapter extends its profound and sincerest condolences to the family, colleagues, and friends of Attorney Lingcuna. Ang chapter sa IBP ni extend sa mga pahasubo ngadto sa pamilya, mga kauban, mga higala ni Attorney Lingcuna. Furthermore, the IBP Cebu chapter is actively coordinating with the law enforcement agencies to implement enhanced security and protective measures for its members, ensuring the right of all lawyers to practice their profession without fear of reprisal or violence. Straight to the O ni point. mahigala ang pamahayag sa IBP. Straight to the point. Now ato tagag pagtagad mahigala to duga mga isgutanan karon nga buntaga. Ato say pakita ning naong ni kuan be, ato sa buhi pa mga kagala. Naman tay picture dong. Tanawar ko dong names, gamay lang ha. Monis Attorney Duke Ramel Lingcuna. Bi ato sa tagag pagtagad mga kagalaan ha. Asa man to dong names. Ipakita ko na sa dong ang picture ni kuan Duke Ramel Lingcuna para ato ning masubay mga sukit tig paminaw. Okay, gamay lang kayo ha. Aron nga check ta ni mga higala. Mao ni siya. So mao ni nga lawyer, CPA lawyer, no? CPA lawyer mga higala nga di ani ma-assign sa BIR Banilad. Siya maoy in charge mga higala sa large taxpayers, no? Division, large taxpayers division. Unya sa una sa dito pa ni ma-assign sa Manila, gi-interview ni sa mga higala. To paminaw tong yang interview dong. Sa dito na-assign pa sa kauluhan mga sugit ni paminaw sa man kuno to adong names. So mao ni sa Attorney Lingcuna mahigala. Gamay lang kayo ng names basig ato mapakita. Kani. Tax code, ang lahat ng mga nagmamay-ari ng isang negosyo ay maaari lamang magpa-imprenta ng mga gagamiting official receipt ng BIR. Hindi payagan ang pag-iimprenta sa mga ito, dapat na mismong BIR na. Hindi na kasi pinapayagan na ang receipt na ito ay galing sa labas. At kaya po dyan, makakasama natin dito sa may PTV News Center si Assistant Revenue District Officer Mr. Max. Okay. So kauban sila ni kani. Lahat po ng negosyante mao ay lagi. sakop nito. Kasi kailangan kasi sa batas natin na lahat ng taxpayers basta may sale sila na more than 25 pesos, kailangan mag-issue ng resibo. So practically 'yon. Kailangan talaga lahat mag-issue ng resibo ng taxpayers ay dapat mag-comply. So sir, ano po yung mga parusang maaaring maibigay dun sa mga hindi mag-i-issue ng ganito? Under Section Mao ni siya, mao ni. 264 Attorney Ramel Lingcuna. ng tax code natin, mayroong mga penalties na nilagay doon na ang fine is not less than 1,000 but not more than 50,000. And imprisonment of not less than 2 years but not more than 4 years. Yun po ang nakalagay sa Section 264 ng tax code po natin. So sir, sa may personal experience ko lang dito sa may mga official receipt, kapag katulad ng pagbabayad ng mga billings, minsan ang sinasagot sa amin ng mga Sa Attorney Lingcuna na yung interview. binabayaran namin, nasa kasama na po sa billing statement. Legal po ba ito? Yes, tama po. Legal po yun. So pero maaari pa rin ang isang nagbabayad humingi ng separate OR? Yes. Kasi yung mga billing na yon ay yun ang tinatawag natin ng mga supplementary receipts. Whereas yung official receipts, tinatawag na mga principal receipts. Now, ang kaibahan kasi nito, yung supplementary as against principal, is that yung principal receipt ay nagagamit ito for claim of input tax at saka on the part sa yung nagbabayad. Whereas yung supplementary, hindi yun pwede i-claim as input tax doon sa mga nagbabayad. So yung mga billing statements ay matatawag yun ng mga supplementary invoices or ORs, whereas yung
official receipt talaga, yun ang principal. Si Sir Max, Mr. Max Sabracos, meron po kayong idadagdag doon? Now, there are two kinds of business, no? There are different lines, no? Pero mayroon kasing tinatawag na taxpayers engaged in trading, no? At saka taxpayers engaged in the sale of service. Now, itong primary receipt na sinasabi, dalawa ito, no? Sales invoice and official receipt. Now, in the case of taxpayers engaged in trading, when the taxpayer is VAT registered, the sales invoice is source of input tax. Okay, mo na yan At saka kauban, kung- ang interview. Si padayon ang tanong, mo na ang interview kauban niya si Max Sibricos Business gikan sa person BIR or og siya the attorney entity Lingkuna. issues a collection receipt. No? Na yung collection receipt niyan is one among the supplementary invoices na tawag natin, which is not a valid source of input tax. Now, dito naman on the other side, on the taxpayer engaged in the sale of service, no? Now, the official receipt is a source of input tax. Now, yung billing statement na sinasabi is not a source of input tax. So, supplementary receipt ito. No? So, just to clarify that matter. Sir, ano po ba yung masasabi ninyong mga karagdagang pang impormasyon tungkol sa bagong alituntunin nito ng BIR para sa ating mga negosyante? Now, Okay. the rules... Forward ito kamay dong, ka attorney Lingkuna lang ito paminahon dong. Sige, gamay lang ha. BIR ko, Apply na kayo ng Okay, kini sige, kini. Ato paminahon si attorney Lingkuna nga nag-explain ha. we are calling all the printers and also yung mga businessmen natin na by July 1 talagang i-implement na namin ito na dapat new set of invoices at saka official receipts na ang gagamitin. So dapat by now mag-apply na kayo ng authority to print receipts for the new sets to be used effective July 1. Kaya nananawagan kami sa lahat na to comply because we are really bent on enforcing and imposing penalties. Wala pong patawa dyan. Talagang we will be imposing penalties. Kasi yun ang utos sa amin, mandate namin from top management. So, Okay, kaya freeze kamay kami- dong. Freeze kamay ha. Mao ni ana si attorney Lingkuna nag-explain mahigala labot sa mga buluhisan, interview ni sa PTV mga kagalaan sa didto pa siya ma-assign sa Manila day. So karon bag-uhay ni nga ni asa na assign sa Sugbo. So tanaw na to mahigala kanus ala ni siya ma-assign dito sa Cebu o niya kanus ani siya na-assign dito sa Manila. Kini nga interview ako lang nang gipabati niya mahigala ro kita ta mahibaw ta nga kini mao ni ang giambush kagahapon, no? Mao ni si attorney Rami Lingkuna, usa mga higala ka CPA lawyer nga mao mga higalay usa ka examiner usab sa BIR og na-assign sa Large Taxpayers Division sa BIR mga higala. Kini nga interview dito pa siya ma-assign sa Quezon City ani. So ato lang gipaminaw ang iyang tingog mga higala ni ini nga attorney Lingkuna. Atong balikan sige padayon kuno names. Okay, names. Go ahead, names. habang medyo matagal pa, mag-apply na kayo ng authority to print receipts. Maraming salamat po. yes sir, maraming salamat attorney kay Mr. Max Sabracos. Any last Okay. message sir for our businessmen? Now, tungkol doon sa mga penalties, ano? Now, doon sa Revenue Regulation Okay, 1820, freeze dong, freeze. Duhanis lang ang interview sa tuling ko na lang atong kanon. Okay, maumay na ambush kagahapon mga kagalaan, no? Kini, kanang kwan. Gamay lang kayo. Kanay lang dong. Okay. So mo ni, si attorney Lingkuna atong gitanaw mahigala kay kwan day ni. Dito ni mga higala masahin kan adto sa may Quezon City unya karon ni ana man ni mahigala sa Sugbo. Mo ni atong tagag pagtagad mga kagalaan. Unsay mga anggulo kaha no mo nang atong gitawag sab ang atong kapulisan karon to mga investigators unsa mga higala pero but ang sa pikas nga bahin ang NBI matud pa mohimo og parallel investigation. So salamat kayo ha kay nanawagan ron ang IBP. So kung dunay mo investigate ang pulis yang NBI ako salig ko ining NBI mo investigate mahigala so I hope nga makuha ni ang kwan pagkugi naman ko ni no pagkugi na ang atong kapulisan mahigala ato ning gitawgan sa labot ani pero ganina pa ta sige tawag wa man gyud gani magtubag mga higala no o sila na may nakasugod ani og
investigate. So I hope mga kagalaan nga tubag kinsa may naka Lieutenant Colonel Mercy Villaro, palihog tubaga ang imong cellphone Lieutenant Colonel Villaro. Kay na mangutan na may gusto mig update aning maong hitabo, kay dili ni basta-basta nga maong insidente. Ato ni pagtagad mga sugid paminaw. Amo ning gi-follow up kay di pud mahimo nga pasagdan na nato ni mga krimen nga mahitabo inani nga wala gyud kasulbaran mga sugid paminaw. Nahitabo ni nanang adlawang dako, no? Buntag mga higala hayag na ang adlaw. So mo ning hitabo abe atong asamang audio ani dong. Ato kuno dong. Okay na naman kuno audio dong. Mao ni siyang hitabo kagahapon, no? Oh, mao ni siya mga higala. Okay. Nagmata pa ni sa panahon na. Mao ni ato lang i-blur ang kuan. Okay na kasakto na dong, blur na dong kay tungod ining atong mga mita pod lagi nga mo kuan usahay. Dulitan. Gidulitan. Ginaugan. Okay, ginaog man to day. Sila Ihunong duha yun. puro nahikuan. Mugi siguro, di ba? Sa mga gunmen. So, gamata pa din mga kaigalaan, no? Ining panahon na. Atay. Dulitan. Ginaugan. Silang duha puro nahikuan. Silang duha ni tira. Ang driver o ang backrider may nitira. Mo ni, driver o backrider may nitira. Okay. So, mo ning insidente mga sugid Pinaw. Ato ning ipadangat mahigalan ni dugang kuana ni Ron, gamay lang. Ato ning gitutukan mga kaigsunan kay importante ning matagaan ni mga higala og lawom nga investigasyon. Straight to the Now ato point. pagtagad mahigala kay ato na nakunta karon si Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, ang ato mga higalang spokesperson, no, sa Mandawi City Police Office. Ano ato mahinabi may galalabot ining maong insidente kagahapon sa usa ka abogado nga sa attorney Romel Lincuna nga gipusil patay diya sa may Sacris Road mahigala sa Mandawi City. Ato pagtagad mga sukinting paminaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Lieutenant Colonel Mercy Villaro, ma'am, mayong buntag, live daron sa DYHP, RMN Cebu ug IFM. Good morning. Good morning, Attorney Rafael sa DYHP ug sa ato ang mga suking paminaw may buntag sa tanan. Colonel, kumusta? Unsay mga anggulo nga atong gisubay karon ining kamatayon ni Attorney Romel Lincuna? Like kalain-lain ng mga anggulo pa no kay since yesterday until karon pa dayon paghapon ang kadakog investigation and anggulo sa iyahang personal, sa iyahang linya, sa iyahang trabaho o sa uban pa sa business possibly ang ato ang mga gipangtan-aw para makuha nato ang kinsa sa gyud di nagagikan o nganong nahitabo ni Attorney Duke. Unsay ingon sa pamilya, doon na ba'y mga threats sa daan nga nadawat si Attorney Romel Lincuna? So far nasa nahinabi nato nga sa iyahang wife wala threat nga na-receive sa family but we do not know sa mismo kang kuan kay Attorney Duke. Which is ato asad pod i-check sa iyahang mobile phone kung ma-try nato og makuha nato ang iyahang phone. At least asa man ron ang iyang cellphone, ma'am, naa sa inyong custody na karon sa kapulisan? Yes, part siya sa evidence karon tanan ng mga electronic devices na Okay, so tingali og kanus amang ka nato ang pahigayon ng forensic examination sa maong cellphone para mahibaw-an nato ba ito ang mga threats ito? Posible, sir. Yes, sir. Okay. Kumusta na autopsy na ba iyang patayng lawas, ma'am? As of yesterday, gi-request na to og autopsy ang iyahang lawas but wala pa lang ko'y update karon kung nahuman na o kung sa may resulta. Pila ka bala yung igo gyud ngadto kang Attorney Lincuna? Wala pa sad nako na kuan personally ang iyahang report sa autopsy. Di ha nato makita, sir. Pero mauna nga sa iyaha lang kuan ang information na nato nga sa sakyanan lang 8 ka cartridges ang nakita sa crime scene. But mauna di nato mahibaw-an ko wala pa nako nahibaw-an kung pila gyud ang nilapo sa iyahang lawas. Kay ang ato ini, we will wait for the result of the autopsy, but in the meantime, based on your initial investigation, based on what can be seen by our naked eye, pila ka
samad ang iya nakita na to Yes, so sir. far. Yes, sir. Tinuod, sir. Yes, sir. Okay. But so far, ma'am, before ta makakuha sa autopsy result, sa initial investigation, pila man ka mga gunshot wounds ang na makita lang sa atong naked eye? Kuan, sir. After manggod sa panghitabo sa katong shootout na hitabo, sir, kay ang taga Bakilid Emergency Rescue Team ang mihatod na mi respond mihatod sa sa lawas dito sa Mandawi City District Hospital, and dito na nga na-declare of dead on arrival, but sila lang sad pod, sir, ang nakakuan. Forward na siya to medical legal for autopsy, and walang ko kabaw sad pod kung kanus unsang orasa din. So far, sir, mauna ang ato ang kuano sa report. Wala pa tayo nadawat, wala pa ko personally nakadawat o ila jud ang naabot na kuan jud nakuha jud niya ni Attorney Duke nga kuan. Bala kami na po sa iyang lawas. But mga fatal shots, ma'am, nga posibleng mo ay na matyan na asa dapit nga portion sa lawas na nga igo ka based lang sa makita sa atong naked eye. Sa makita lang nato, sir, na adyo siya diri sa iyahang right side. Ang kuan ang atingan gikan man sa iyahang left, sa left. So, ang igo niya, dirigid sa iyahang, kung sa left na kabahin sa iyahang lawas. Yes, sir. Ang lawas o ang iyang ulo may naigo, ma'am? Posible, sir. Wala pa ko'y nakuan lagi, sir, nga report kung asa jud ang pinakakuan jud niya. Ang fatal wounds. Patay na ba dito pa sa crime scene or nakaabot pa sa hospital? Kini si Attorney Doc. Ang kuan man siya, sir, kanang sa crime, you mean, sir, crime scene. From crime scene, gidala siya sa kuan dito na na-declared dead on arrival sa hospital na mismo, sir. Kumusta, ma'am, ang kinini ang dunay nakatake og video niya na istorya na ba ninyo sa atong kapulisan nakatake og video nakakita gyud sa nagsunod ni siya or dashcam ba kani or nagvideo ba ka na communicate yes, na? Ang ako ang nahibaw-an na, sir, kay gikan na mismo sa kapitan. Okay. Sa kabarangay din sa Mandawi. So iharasad pod nga gi-forward diri sa ato ang opisina sa Mandawi City Police Office, and mo na ikuha nato kuan sa nato og statement part siya sa ato ang mga kuan sad pod, sir, nga gipangkuhaan mga statement, sir. So far, ma'am, gawas anang maong video na namoy copy anang maong video, I presume ang mga CCTV footages nakuha na ninyo? Naana sa tay mga nakuha, sir, kay after sa kuano sa hitabo na convene ang tanan mga nakalinlain ng mga operatiba diri sa Mandawi, and also tinabangan sad pod sa mga lain ng mga sa National Support Units of the PNP and PRO 7, sir. So nagtinabangay tanan sa backtracking and forward tracking of CCTV. So I guess daghan na jud ang mga nakuha na, sir, pero para masubay kung diin nagagikan ang assailant o gikan sa iyahang pagpusil patay kay Attorney Duke, diin siya ni exit. Okay. Mga exit routes niya, sir. Kung maghisgot tag forward tracking, ma'am, considering nga tuay Dunkin Donuts sa unahan, doon ay crossing din ha, upat kabuk ang pwedeng maduan niya, pwedeng mulahos siya dito sa Sacris Road Extension, pwedeng mo liko siya sa Tuo, padong sa may Banilad, pwede sad nga mo liko siya sa Wa, padong din sa may SMJ Mall. So far sa inyong Yes, sir. forward tracking, asa padong ang gunmen? Di lang na to mahisgot diri, sir, no, pero naanay mga nakuha na, sir, mga area nga bilakos rasad sa lain rasad pod nga city, sir. Padong sa Cebu City, ma'am, or bibalik sa Mandawi aron nga makatabang ang mga civilians sa to tingali og na mga nakakita nga mga civilians unya kay bawta nga ang katawhan maoy one of the pillars of justice, so malagmit makatabang sila nga masolusyonan kini mga problema. Yes, sir. Kanang going to kuha naghapon, sir. Nagpalibot ra sa Mandawi and Cebu City. Okay. Kay pag-abot sa unahan, di ba na may Dunkin Donuts, ma'am? Pwede ka mo lahos dito sa Sacris Road Extension, pwede ka mo patuo, padong sa Banilad, pwede ka mo pawa, balik sa SMJ Mall. So asa man dahil napita? Yes, sir. Nasubay ra, sir. Wala na ako i-check pa na ako din, sir, kay nakita raman ako sa mga reportings rasad pod sa mga kuan, sir. Ang mga pictures, screen photos ra gihapon, sir. So nasubay ra sa ato ang kapulisan, sir. Oo, okay. But og mo hisgotag enhance na lang. Yes, sir. Pag backtracking po nato, ma'am, asa ka gikan nagsunod kini mo ang gunmen gikan pas konsolasyon or din as Mandawi? Mo po na akong tan-awon later, sir, kay naami meeting sad pod, convene later mga around 10. So mo sad po na nga akong i-check.
Doon na ba mga CCTV nga at least maklaro ang plate number sa maong motorcycle nga gisakyan sa mga gunmen? Naa sir, ay ang kung sakuan sa plate number sir, medyo gubaon ang iyang plate number, pero ikuan sir subject for enhancement. Di siya na nakaklaro sir. Kanang kato mga tao nga dito sa unahan, kung ato makita ang video, doon ay pagpusil, gihunungan siya, gipusil, doon ay mga tao sa unahan, doon ay mga naka-standby. Unsa man to mga civilians lang to nga ordinary persons lang to or basic spotter to? Unsay tan-aw ninyo to, ma'am? Wala pa kay Bao sir kung naasad po dito yung spotter or unsa man lang gani sir, pero mauna siya usa sa ato ang mga part gihapon sa atong investigation sir. Maklaro sa atong mga CCTV siguro kato mga civilians, mahimo ba to mapatawag, ma'am, aron nga makatabang pod og sulbad ini mong krimen? Yes sir, mauna ang ato ang siging giawhag no sa ato ang publiko nga kinsa man lang ganito ang mga na-idea na mga sadik lang dashcam or kinsa mismo ang mga nakakita nakaklaro sa now nga mauna mo ari lang ta sa ato ang opisina sa Mandawi City Police Office sa headquarters para mapagkuhaan og statement sir. Kining mga gunmen sa man mga professionals or mga bag-o pa ning namusil or mga daan na ning tirador? Wala pa ta kay Bao sir since as of sa karon urasa di pa wala pa nato na identified yun, but tingari sir later sa ato ang pag convene kung naa na niya nakuan sa mga lain nga unit kay nagtinabangay ang mga nagkalain-lain nga unit sir sa pagpangita. But base sa ilang linihukan o base sa pagtira, ma'am, grouping ang igo, no? Grouping or nagkabuwag sa lang ang bala? Mailhan mo ang tinirahan sa tirador na yung daan or katong bag-o pa na nakatira? Yes sir, ang medyo focus ay kuan na jud siya sa usa ka area gid ang iyang target. So mga grouping ang iyang kwan, dunay grouping sa mga bala? Dili siya na naka-groupings kaayo sir. Diin man siya tirahe og sugod, ma'am. Sa man nagdagan gitirahan ng daan, nya tiwas na nanto sa unahan sa may Sacris Roads or dito na sa Sacris Roads yun na igo or gitirahan? Gitira na siya paghinay og sakay dito na siya gikuan na sa point. O sa tanaw ninyo, dito na sa may Sacris Roads kanang iyang area diya karon, pagtiwas na lang ni o maputi pagkaigo sa fatal nga wound? Dito ra sad pod sir. Dito ra nga area. Oho. Unsa nga klase sa armas kaha ang gigamit, ma'am, base sa mga basiyo nga inyo nakuha dito sa crime scene? Ako pa na i-check sir kay wala pa na nako na read kana siya nga portion ang unsa gigamit nga firearms sir. Oho, okay. Kaya ron nga maklaro na to. But so far, ang pamilya miingon nga sila man kabantay og dunay threat sa inyong papagkikinabi sa pamilya? Wala pa sir. Og atong tan-awon ang iyang mga kaubanan sa BIR inyo na na-interview, ma'am? Posible sir kay lain-lain ang nagkuan og gipang tahasan sa pagkuha og mga information. Ang iyang mga kauban sa BIR unsay sulti? Dunay threat nakasulti og kwan kinsa iyang confident dito nga naa say nadawat nga mga hulgas kinabuhi or unsa man? Hello? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, Colonel. Hello? Yes, Colonel. Colonel. Hello, Colonel. Okay, Colonel Mercy. Sige, gamay lang kay mga sukitig paminaw, ha? Mura og pa makabuylo ang atong mga pulis sa kwan. Investigation. Unsa man na mabati na ninyo akong interview dili pa? Okay na. Nga dili sa TV di aspikas kanang kay murag mabati ganina akong kwansad. Sige lang ha, murag dunay kwan siguro. Ato lang balik-balikan mga sukitig paminaw. Masuta tani mahigala. Okay. Sige, gamay lang kayo mga kailan. Masig makontak na ito pagbalik si Colonel Mercy Villaro, mga kagalaan ng mga orasa. Ang spokesperson to sa atong Mandawi City Police Office. Mo'y atong gitawagan, mahigala. Atong gikontak ko balik kaya naputol ta mga sukit ipiminaw. Okay. Sige, gamay lang kayo, ha. Doon na patay dugang mahigalang mga kwan. Kasi sila may investigator god. So kato ako mga pangutana ganis kapitan, base ra po to kung sa iya mga kwan. Sakto man tong kapitan ganina. Ako lang ngayon ako say base na sa idea, but ang uban nga mga questions nga daghan gyud nga res police kasi sila may nag-investigate. Muna nga atong gitawagan ang spokesperson aron nga makakuha tag update, no. Labot anay mahigala. Sige, ato sang balikan kadali, ha. Kay kuno na ang para masuta tani mga sukintig paminaw kining maong panghitabo. Okay, ato balikan si Mandawi City Police Office spokesperson Lieutenant Colonel Mercy Villaro. Colonel Villaro, back to you, ma'am.
Good morning. Yes, sir, Attorney Rufin. Oh. Now, kung atong gitanaw ang anggulo sa trabaho or personal, job related ba ni or personal, pila ka percent? Nga job related ni pila ka percent nga personal? Dili pa ko makakuan karon sir no kay padayon pag yun ang pagkuan sa tanan sa mga lagkalain-lain ng mga tahas sir. Ang iya mga kauban sa trabaho sa BIR dito sa Cebu, ma'am, inyo nang na-interview? Sa ako ni Bawaan sir yesterday padung pa lang sad sila dito. Pero wala ko'y report na kuan karon kung na unsa na yung mga nakuha na nila nga information dito sir sa trabahoan niya sir. Doon na gid siya mga amigo dito sa BIR, iya mga kauban, malagmit doon na sa mga confidence dito. Wa sila mosulti nga doon ay threat nga nadawat si Attorney Lingkuna sa wa pa ni may tabo ang krimen? Wala pa tay information ana ako personally sir wala pa ko information ana sir kung unsa na nahitabo na sa ilahang mga pagpanguha pag-gather information dito sir. Okay, dugay na I understand kini si Attorney Duke Ramel Lingkuna dili ni ma-assign sa Cebu kaniadto murag dito ni sa Quezon City kaniadto ma-assign. Sa inyong impormasyon nga nakuha ma'am kay inyo man ang gimbisigaran, unsa kadugay na siya na-assign dito sa Cebu? Wala pa ko'y kuan diha sir sa iyahang personal o unsa na siya kadugay dinha sa diri sa Cebu o unsa na sad po siya kadugay sa mga trabaho o unsa na sad po about sa ilahang business. Kuan na natin sir maanahan din yung mga report gikan sa mga naglain ng mga unit sir nga itahasan sa bahinan. Kay doon naman goy among nakuha nga interview kaniadto sa PTV nga na-interview siya when he was assigned in Quezon City. So mo na nga basig may bawaan to kung kanus asa nagsugod og trabaho dito sa Cebu. No, may ato subayo Yes, noon sir. pa na ma'am. Yes sir, ato pa na siyang subayunon sir. Okay. So kini ato ni nga pagtagad sad kay aron nga makuanta ni. Makuha ta ni. Dito sa konsulasyon kay tagalama konsulasyon man kuno ni siya ma'am. Tan-aw nimo ang gunman dito nagsugod og sunod-sunod niya sa konsulasyon sa inyong investigation, sa inyong backtracking? Dako na siya o posibilidad sir na dito na magagikan sa ilaha sa na dapis sa ilahang nga balay subay niya. Then dirin lang na naabtan nga ilahang na decidan o pirahon diri sa area sa Mandawi. Okay. Now, kini ni ang unsay mga nakuha ninyo nga mga ebidensya sa sud sa sakyanan? Naabay mga items nga nakuha sa ninyo dito sa sulod? So far ang katulong sa pudno ato na kunan katong iyahang electronic device, iyahang lawas as evidence o mga cartridge nga na kuan nga naa dito. Pero di na to makuan tanan ang tanan gyud sir kay wala pa na ko nakita ang the whole na unsa jud ang mga gipang submit evidence kay koko ang ato ang process sa crime scene sir and especially sa sulod sa sakyanan ang ato ang koko. Wala ba'y armas si Attorney Lingkuna nga unta maka-return fire siya kung doon ay chance? So far sir wala wala ko nakuan sir nga naay firearm dito yung personal firearm. Sa pagkakaroon, i-coordinate mo ma'am sa Consolation Police para coordinate mo para sa mga backtracking nga paghimuon basig makatabang po ng Consolation Police? Yes sir, part na siya sir. Actually appeal sa ang Consolation sir sa nitabang nato sir sa investigation. Doon na ba'y task force nga himuon aron maimbestigaran kining maong insidente considering nga abogado ning namatay? Yes sir, SITG Special Investigation Task Group ang gibuo since yesterday pa sir. Okay, so nabuo na kagahapon ng SITG. Ang lead agency ini kamo sa Mandawi City Police Office. Yes sir. Okay, base sa lihok sa mga na nagtira mga professionals ni nga nagtira or baguhay lang ni nga mga manirahay? Sa karon sir wala pa ta kay sir kay padayon sa gyud nga ato ang Unsa kani mga taga diri mga local ra ni sa Cebu or mga dili ni taga Sugbo ang nagtira? Di pa dito makaingon sir no kay once makuha na nato ang ilahang identity na alay makagib information di na to makita sir pag naasa gini sila o unsa sila kakuan sir professional o gun for hire ba ni sila. Pa sa karon sir. Okay, I understand ang NBI kuno mohimo sa parallel investigation unsa mahitabo ka ani ma'am? Do na mo'y coordination or iyahay lang ang pag-investigate? Wala pa ko naka-receive o kuan sir no ang gikan sa ato ang NBI pero kung mauna siya sir nga motabang sad ang ato ang NBI mas maayo sir kay para mas madali nato na masulbad ang mao nga kaso sir. Okay. Sige ma'am, salamat kayo Colonel Mercy Villaros pagkatag panahon na mo sa DYHP o sa IFM.
Yes, sir. Attorney Rafael sa HP. Oo. DYHP. O IFM. May buntag kaninyong tanan. And IFM. May Salamat, buntag ma'am. kaninyong tanan. Daghang salamat. Thank you sa kayo ninyong tanan, sir. May buntag. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Straight to the Now, ato mahigalan tagad pagtagad, balikan ta na lang unyag doon na mahipos ang atong kapulisan nga mga information. Ato tong gipangutana mahigala og unsay mga so far nakuha nato ron nga mga ebidensya, ang backtracking sa mga CCTV footages og ang forward tracking para mahibaw ato asa padung tong maong mga suspects bisag mapahibaw lang ang dapita kung hain dapit. Padung ba sa Cebu City? Padung ba mahigala sa Mandawi? Kay base ng mga civilians, considering nga ang mga civilians mahigala dako ginig matabang. Ha? Makakita mo atong klasiha, nay klaro-klaro nga picture dong names. Tanawag ito na background names. Ipakita sa kuno gamay Rald. Kati maghihimo Rald niya ko Rald. Nag-jacket og puwa ang driver. Okay, sige kini mo ni no. Okay, so sige ha, atong tanawon. O kini. Na kana. Pwede siya ma-zoom in. Pwede ma-zoom in eh. Ay man to imong gihimo kanina Rald. Nagkakuan ba to? Aron nga makwanta ni. Sige kini o. Sa tanawan nimo og imong tan-awon motorcycle blue ang color. Unya ang driver mahigala na jacket og puwa og ang iyang helmet pud puwa. Unsa man ni? Part ni sa ilang kwan? Timing lang yun nga puwa ang helmet, ang jacket puwa. Kay pwede man nga lain-lain color ang helmet, kay kanang helmet may galak man. But kini ang helmet red, ang iyang jacket red, kini driver. Unya ang back rider, ito mang helmet, itong po ang jacket. So muna, unya, kung imo makita, siyempre kung ikaw mo riding in tandem ni, kasagaran gud ini ang back rider mo gay tirador, mo gay shooter. Ba't kini hitabo kung ato makita sa video, ang ilang gihunungan sa unahan. Gihunungan sa unahan, unya, nagtindog ang kwan. So ilaging gisiguro, malagmit na igo na ni daan sa kwan paday. Unya human ilang gisiguro, patay gid lang tuyo. Gihunungan sa unahan mga kagalaan, unya ninaog gid ang driver, ninaog ang back rider, ninaog ang driver, o gipusil gid kuan jud. Gitindugan jud, gihunungan jud. So katong giingon sa kapitan ganina nga pila ka metros before sa siya nahunong, naanay mga kabhang. O katong report po ni Idol Tweety kagahapon nga sa unahan pa lang doon ay kabhang sa ato pa dito pa sa unahan, gitira na ni daan. Malagmit nga di ba kani kuan nang higala o kani o. Mo man hitabo Mo ni sa CCTV. Sige ko no dong. Balik dong balik sa una kani. Okay, sige. Now, nagkisundan ha, tanawa. Okay, gisundan ni mga higala Okay, atong tanaw na crosswind ni mo na mo na crosswind to. So gitaparan di gitaparan gyud ay mga higala. Gitaparan gyud ay siya. Okay, so gitaparan gyud sa mga higala ining riding in tandem. Pag abot sa unahan mga sukid paminaw didto na gihunungan. Nagtindog ni mga higalang kanjel o tama, gitapad man ang crosswind mga kaigsunan, Isuzu crosswind, tapad niya ang nagmotor. Nga mauni ang gunman. Nakapuwa ang kolor nga gisulot sa driver, nakaito mga higala ang back rider. Mauni nga incident. Unya pagkaigo gyud, balik ka to gamay names katong video names nga ni hunong gyud sila, tindugan gud sa kwanday. Dulit nga pagkapusil kani tama? Kani. Sige kani Ops kana. Pwede mabati gamay audio ni dong, nay kadang sa pagpusil lang. Bay gamay lang ha. Bay. Okay, mo nga area sa Sacris Road mga kaigsunan. Doon na naka-video ni ini. Okay no? Tago. So ni hunong kuan gyud. Pastila no. Nya, waman mo ang tira ang driver gyud may nagtira. Ang iyang back rider nagkuan lang. Nagtindog lang. Unya pagdayon dagan ani gani, muraog na kuan pag gani pagdayon dagan. Tanawar gud pagdayon dagan nims. Wala tumba pag gani sila gamay. Tanaw na kuan pag gani. Dai na kuan pa. Kung doon na pa ni mahigalang mga abogado, mo ni ang tan-aw
doon na pa ni mahigilay badigad, butang ta lang, malagmit makariton fire pa siya. Kay kon man, kana na ang aksyon man to katumbagan tamo? Nya sakay balik. Wa ba kani maratol po na kuan day no? Kini maong mga gunmen. Nya dito sa unahan. Okay, dito sa unahan so nitabok siya anang crossroads diha. Okay, oto murag nilapos man sa unahan day padung itos Dunkin gyud. Padung itos Dunkin Donuts kana sa may Banilad mga higala. O kung ato masuta ba, padung gyud dito sa may Banilad. Padung dito sa may kuan, may AS Fortuna nga kalsada. AS Fortuna nga kalsada. Kanang AS Fortuna nga kalsada, taas ka na nga kalsada, mulapos ka kani ka sa tuo gikan anang Sacres Road, mo padung ka tuo, Banilad ka tugpa. Nay Banilad flyover, anak ka mo tugpa na napita. Unya mo pawala ka, tuwa na ditong opisina sa BIR, no? Dapit na sa may Gaisano Country Mall. But kung muari ka sa wala, tuwa dito ang SMJ Mall. Balik ka dito sa may Dakbayan sa Mandawi. Mao na siyang hitabua. So from highway, na dunay kanang highway day no, og dunay SMJ Mall, napo di ang Norquist day. No, nya unahan dunay Jollibee. Naa sa may iskina mga kailaan sa highway, from highway Jollibee hangtod na sa Foodland sa una kanang flyover. So atong butangan og kwan, butangan nato may galag mga landmarks o gali ka sa Mandawi day kay taas man kay na kanang cruising sa Mandawi na Jollibee diha cruising sa AS Fortuna o sa highway, no? Unya kanang kasadaha o muari ka padong sa streeton gyud nimo tugpa ka di sa may Banilad nga flyover. Okay, mo na siya. Taas ka ng kasadaha may galang AS Fortuna. Mao nay naa diha ang gunmen mga higala ni Padong. Ang ato na lang pangutana ani, nilahos ba gyud ang gunmen dito sa Sacres Road extension or ni pawala ba ka ang gunmen padung sa Cebu City, padung sa may Banilad flyover, or may wala ba ka or may patuo siya or may pawala? Mao ni ang Sacres Road. Okay, mao na ni mao ni Sacres Road dagko mga balay gyud ning ko ana. So din dapita gyud maigo to mga kaigsuonan. Okay, mao ni mahigala ang atong nakuha nga kuan Sacres Road, ano magingan nga Sacres Road, no? Okay, so mo ning hitabo mahigala sa unahan ani. Unsa may unahan ani dong? Tanawa ko no be. Okay, mulahos ka sa unahan, mulahos sa unahan. Hay man ang Jollibee ang kuan, Dunkin. Kani unsa man ni is sino naman na gini? Nga kalsada. Time pa ha. Og Sacres Road, asa man og Sacres Road panalitan atong gisubay ko no dong. Pakuan ko no Dunkin kasi ito man sa Dunkin ani. Sacres Road nya mulahos ka sa may Dunkin. Okay. Kini sino naman ni nga kalsada? Sino naman? So kini mga dapita mga kaigalan ha. Atong gisubay asa ning kuan ani. Kining gunmen. Kani unsa naman ni lugar diri? Okay, gamay lang kay mga kaigsoon atong gi-describe ron sa ang agianan ha. Kay sa unahan ani, basta kay sa unahan ani dunay Dunkin Donuts. Okay. O kana na. Mo na Dunkin Mo na sa Sacres Road, no? So gikan sa Dunkin panalitan o gikan kas Banilad, muliko ka sa ari kas Dunkin. Unsa man kalayon gikan sa Dunkin ang crime scene? Layo pa inday ken? Hay man. Dapita? Okay. Street na ng lugar ay sa morotag. Kana dihan dapita sa kuan? Okay. Sige, ato ning gisubay mga kahilaan ha kay kuan man gud para ma-picture out na to gyud na asa dapitan ng lugar ha. Layo pa siya sa kuan. Layo pa gikan sa Dunkin Donuts. Pero street na kasadaha. Street na. Kini napita. Na maganit na gibutang nga kuan. Sige mao ning lugar mga kaigsunan ang area diin nahitabo ang maong pagpamusil ni Attorney Duke Ramil Lingcuna. Ang akong kuan ani kung unsa man ni siya nga eskwelahan ni graduate ka sa iyang law school. Wala mabutang. Kinsa may mga nakaila ani, sa may mga batch ani nga lawyers diri sa Sugbo. Dili ba ni sa Cebu graduate or dito sa Kauluhan? Diin ba ni sa mo graduar? So ang atong taga BIR siguro og kini ni ang makasulti sa niini, ni pasal siya sa bar exam ng 2008. Tingali ang legal division sa BIR basig dili sa may Banilad kailas laan ni day. Maka kon baka tani? Magkapanawag baka tani sa ilang kuan para masubay na to ba? Ato tabangan og investigate ang pulis. No? Ang iyang mga kauban sa trabaho pangutan-on gyud kay malagmit man do na kay confident gyud ha sa imong mga kaubanan. Lahat ng tanong,
na akay masultian ba nga mao na. O mao ni siya mahigala si Attorney Duke Ramil Lingcuna nga usa ka examiner mahigala sa BIR. CPA lawyer god. No? Nya og miingon ta mahigala job related ang kining iyang mga kaubanan doon na ginisay kuan. Makahibaw gyud ning mga kaubanan ani. Unsa man nga mga area kaha. Wa ba kay nasuko mahigala nga mga taxpayers bakag unsang kalakihan na. Unsa man ning dagana mga kaigsunan, no? So unsa man ni commissioners. Okay, sige. So ato ning gisubay mga kaigalan ha para kwenta ni masuta ta ni mahigala ng okay ni oh. Hindi po silang Quezon City pa siya nga kuan. Okay. Unsa man ning Quezon City pa nga documents nahimo siya nga kuan day? So ato ning gisubay mga kaigalan unya mo na nga kuan ko kung kanos ani na-assign sa Cebu kay dito may ma-assign sa Quezon City base sa interview sa PTV. Na-assign ni kadi adto. So kanus aman lang ni siya ma-assign diri mga kaigalaan sa Cebu. Mo ni anda kong pangutana sad mga sukid di paminaw para nga makuan nato ba masuta nato mahigalag unsang kalakihan ni So ato ning gisubay ron mga kaigsunan para nga kuan nato ni unsang kalaki ani. Sige.